Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Para sa imuha ni guys. May buntag sir. Punta niya. Oh, unsa mo tong pamatiran? Tanan gibati Hmm. kay stress pod Stress. kapoy. Bahay mi gagbuhol. Ano sa? Tung wibis niya man Bernis pag Bernis kay uli mi. Hmm. Tabo man. Ano sa to na tabuan? Bernis gabi eh. Wibis gabi. Wala lagi na sa Facebook. Gawas. Gi block mo na tanan. Ano man? Buo balo. Total blackout na. Kay mugawas mo na siya kanang na mga unsa nga disgrasya. But pa-aware mo sila. Mugawas mo na siya. Wala mo may nakabalo may atong kuan po yan. So dalo nga natin na nigawas nga video, yung anak na nigawas. Pero katong disgrasya wala. Gi blackout nila. Yo no. Sugay ko may des lang mo black mo na. Bugado man la bugado. Ay sis. Ano yun na. Usa na sa bangga gyud nga kuan or gibangga. Bagan. Kana iba. Ang motor lang na motor. slow lane ang akong igsuon ako Ah, lapit. Dominican. Na Dominican. Dol na. manay ka ng kon niya ba? Nay Lagay ka ng- Japan surplus na ba? Ah. Mano. Nagtapat man na. May doon na lang. Dire slowly na akong igsuon og bayaw gi. Kung kapag ka bata gan. Wa gyud kay break ay. Unsa man daw to na breakan o wala ka break unsa? Wa gyud break hubog man. Ang buong di ay. So wala na sa kakontrol. No? So nalilisod sa kanang madamay ko bitaw. Damay jud kayo. Yan na kita mabiyahe po ko sa hay, makita kita na kung gisundan ako or kung mulihay na lang dyan ko ba kay Gyud. ikaw na lang ay nalagreklamo kay Ikaw na ma-adjust kung na. makigit-git ka di ba siya hubog pa ron no? Mao gyud. Kasi maminal ko, niya paunahon dyan ako ay magding na ganun bro na naman Hubog ro. katulugon ba maipit ka basta maipit sige so hello guys asa ka balay mo? Bonifacio. Bonifacio Bataan. So hello guys, shout out sa taga Bonifacio Bataan, Digo City. No, first customer ako karon si Sir no. God bless po sa mga Bonifacio Bataan. Nasa sa dire atong tabangan nga mamayo yang gipamati kay grabe yun siya kay stress no. Ano lang no, tabangan na to kay yung lawas kapoy tanan. Gusto niya nga matandog kay para ma-condition. Siyempre, grabe, ang pinaka-grabe gyud nga imbis nga wa kay sakit, magkasakit ka tungod ani imong munahuna. Kanang stress bitang munahuna sus. Lawas na ba? Naglagid. Wala gyud. Condition ka pero magkanay siya may kanang di gyud siya mag-okay. Matinga ka magsakit ako nakatry jud ko kay isa lang boss. Na high blood ko. Yung nagjakit akong diri sakit. Ano, wala man dyan yung sakit ang andi. Kompleto, matagpa-kondisyon, bro. Ito, panikamutan lang yun ako, mawala ang yung, bro, walaon bitaw ni mo. Ano kay, lisod, uy, magsakit ba? So, ano lang, no, tabangan na to sa sir nga mamayo yung kapamatis krawasan, siyempre, inabanat sa pagkampos, ginoo. Pag sa tarang ka mo dool, sa kong manikamot, no, manikamot kung mamaayo mo, no, kaya pagkay natin kita pamatis klawasan. Huwag siyempre sa karoon lang po nakakita nag-video, please subscribe my YouTube channel, i-click lang bell button para updates kaya kina-upload ako para karlaw, comment, like, and share. Comment lang mo guys kung na may mga pangutana, no? Kasi makatabang ka, no? Share this video. Huwag shout out sa akong mga followers sa akong Facebook page, Eric Hilot ang tradisyonal, no? Sa akong Facebook page, basig makatabang mo, murag nayabag, no? Sa kay violation ako, di ko maka-upload o video. Pati sa Reels, masakit sa laan ako. No, di man po siya musulti. Ang Facebook, so, ginang. Wala to na itong mga pilakadla kung saan naman dito kaka-upload sa kong kinabidyo. So, ano lang. Siyempre, sa kuha mga followers akong TikTok o sa YouTube channel, Eric Hilot. Shout out po sa lahat ng mga OFW. Ayan. So, magsugod ako Hilot guys para sa inyo. So, ayan guys, magsugod ako guys. Please share this video. Maraming salamat.
Sige, titangan, boss. Dudong. Di tinood. Windel. Wendel. Kakak Prangka. Di pangalan lang. Windel. Wendel. Sige, sige, boss. Kuwanta lang, ha? Hmm? Sige kayo? Sabi mo lawas eh, no? Ano yung kondisyon ni malawas? Sige, sige.